mga kaila ug mga kaigsuunan. Ug karon live kita ug magpaambit kita sa pulong sa Ginoo. Ang pulong sa Ginoo mga higala ug mga kaigsuunan, mga kaila, mo kini ang tinuod natong pagkaon sa atoang kalag, no? Mo ni ang nagahatag kanatong kalig-on, kabaskog, kalipay. Ug mo kani naghatag kanato og kusog panahon sa mga pagsulay, no? So kinahanglan nga kanunay ta nga magakaon sa pulong sa Ginoo. Kaya nagaingon diya sa Mateo 4:4, ang pulong sa Dios mao kini ang tinuod nga pagkaon, no? Dili sa mga pagkaon nga mga materials nga makita nato kay kana siya is magawas ra na siya. Pero kani nga pagkaon mo kini ang nagtubo sa atong kinabuhi, sa ato ang adlaw-adlaw nga panginabuhi. Kinahanglan nga magkaon kita. So karon mga higalaw mga igsunan, dili nato mabasa ang atong ipaambit karon sa Panultihon 4 bersikulo 10, no? Sa dili pa nako basahon mga higala ug mga kaigsuonan, ako ding pirmi nga ipahibalo kaninyo nga ako dili ko pastor, no? Apan sa naanata kang Kristo, ginaluwas na ta kang Kristo, maabot ra kanato kanang mga hiyas o mga grasya nga angay nato. Kay si Kristo gayud ang maoy maghatag kanato sa unsa nato nga mga talento, no? Adunay talent sa paghatag, adunay talent sa pagpaambit, adunay talent sa pag-encouragement sa mga tao. So, karon mahigala igsoon ato akini nga paghiusahan, no? Sa Panultihon 4:10, akong pagabasahon og sunda sa inyong mga salabutan. Sa 10 nga ingon, pamati kanako anak, matnguni gayod pag-ayo ang isulti ko kanimo og makabaton kag taas nga kinabuhi. Mao kana ang ato nga ay paambit karon nga buntag mga higala ug mga kaigsunan. Subon nako happy Sunday ug happy Lord's Day kanatong tanan. So kani nga ato karon ipaambit mga higala ug mga kaigsunan, kaayuhan kini sa kaalam, no? So kinahanglan nga ang kaalam ato gayud nga sama nato og igsuon, sama nato og relasyon sa atong kinabuhi ang kaalam, no? So nagaingon sa Dios, pamati ka nako anak, matnguni gayod pag-ayo ang isulti ko kanimo og makabaton kag taas nga kinabuhi. So sample sa atong amahan diri nga makita materials, di ba? Unsay mga mando o unsay mga gipahimangno sa ato ang ginikanan, kinahanglan nga sundon nato kay kaayuhan kana. Kay walay ginikanan nga sa diin magtambag o hatag og kadaot kanatong mga anak. Wala gayon. Busa mga kaigsuonan, mga kaila, ato ang tahuron ang atong ginikanan kay mao kanay unang saad nga gihatag kanato sa Dios. Mabasa nato na diha sa Efeso 6, no? Chapter 6 diha nato na mabasa nga ang una gayud nga saad nga mao gayud ang pagtahod sa atong ginikanan. Sa diha nga magtahod kita sa atong ginikanan, malayo kita sa mga disgrasya, di ba? Malayo kita sa mga dili maayong mga buhat, dili maayong mga butang, malayo kita sa mga katalagman. Tungod kay mao kana ang ginaistorya sa Dios nga mao kana ang tinuod og unang ang sa pagtahod nga kinahanglan tahuron nato ang atong ginikanan. So diha kita magabaton og kaalam, no? Sa diha nga magtahod kita sa ato ang ginikanan, di ba? So sa diha nga magtahod kita, so ang atong ginikanan mahimuot ug maluoy, no? Unsa atong pangayoon, sigurado ihatag sa ato ang ginikanan tungod kay nagmatinumanon ta sa iyang mga pulong. Labi na unsa pa ka ang atong espiritual nga amahan nga walay katapusan, di ba? Mao na mga higala igsuon ang ato karon nga i-discuss o ipaambit nato. So ako subon ang atong paambit. Pamati ka nako anak, matnguni gayod pag-ayo ang isulti ko kanimo og makabaton kag taas nga kinabuhi. So nagpasabot kini nga ang atong amahan kinahanglan, no? Kinahanglan nga sundo nato ang mando sa atong mga ginikanan.
para malayo kita sa disgrasya. For example, mingon ang atong ginikanan. Nga dong kung naay motor ang usa ka bata, yang gipiyalan o yang gihatagan og motor. Moingon gayud ang usa ka ginikanan nga dong pag hinahinay gayud og motor. Ha? Ayaw gayud pataka. Ako anang nasinati mga higala og mga kaigsunan. Nga sa diin naman ko'y motor gihatag sa Dios, kaning motor iyaha man ni gipiyal ni siya sa kuha. Dili na kuha, kundi ang Dios mo naghatag nini. So sa ako ang amahan, mupuli ko sa ako ang amahan. Moingon ang akong amahan pag hinahinay baya, ayaw pag-overtake sa mga lisod nga lagyan or sa mga kurbada. Ayaw gayud pag-overtake. Balag maghinay-hinay basta safety. So kinahanglan nga ikinabuhi nato ang pulong sa atong ginikanan. Di ba? So sa diri sa kong trabaho, aduna ko'y kauban. Sa mapuli ako, mingon siya pag hinahinay bro. Pag hinahinay, amping, salamat kayo. So mauna siya nagahatag ka na itong kaalam kung ikinabuhi na ito ka na. Di ba? So nagayon, pamati ka na ko anak. So nagpasabot gini nga kitang mga kaanakan, kinahanglan nga magtahod kita ug unsay ipabuhat, unsay isulti sa atong mga ginikanan. Na? Labi na sa atong Ginoo, di ba? Unsay ginasulti sa atong Ginoo, atong sundon. Kay mao kana ang kaayuhan sa mga katawhan sa Dios, di ba? Muna nga unsay ginaistorya sa atong Ginoo, usab ato ang matngunan, ato ikinabuhi. For example, maingon ang atong Ginoo nga paghigugmaay kamo. So maghinigugmaay ta. Layo ta sa mga biktima, layo kita sa kadaot o layo kita sa panag-away o kalalisay tungod kay ang gugma maoy hari ka nato, di ba? Dili na malayo na ta sa mga pagdebatihay, di ba? Pag-inawayay, pagpatas-taasay, di ba? So nagpasabot diha nga malayo kita sa mga kapamahakan, kadautan, di ba? Kinahanglan nga mag-ira nato ang kaluoy, ang paghigugma ug ang pagbati. Kunaan nato na kaluoy, pagbati ug paghigugma, wala na tay tao nga i-down. Wala na tay tao nga lutoson, wala na tay tao nga atoa nga ipaubos. Kundi tapan ta. Napagyud ang gisulti sa atong Ginoo. Paghigugmaay kamo sa usa-usa. Kung maghigugmaay kamo sa usa-usa, mabasa na nato di sa Juan. Nagpasabot ka na nga kita mga tinun-an sa Ginoo. Tinun-an kita sa atong Ginoong Hesukristo. Di ba? Napi usa nga importantihan kaayo niya nga iyang ginasugo kanato nga iyang mga katawan. Higugmaan ninyo ang inyong kaaway. Lisod kay na mga higala igsuon ang paghigugma sa atong kaaway. Mingon ang tao kay garbong, kaning tao may matarong bisag usa mingon, sakit ba ni kung tiyan og dili ko mo istorya niya, di ko managad, masakit ba? Mauna siya. Pero ang sa ginaistorya sa pulong sa Ginoo, ato sundon. Di ba? Kay siya may ato ang sumbanan, siya man ang atong direksyon, di ba? Siya man ang ato ang musunod man ta sa iyang mga pulong, dili man kita mo ato ang Ginoo na noon may musunod ka na to. Di ba? Kundi unsay ginaistorya sa atong Ginoo, kay ning tuo naman ta ang Ginoo mao naglukat kanato, siya ang nagpalansang, no? Nga at bisan siya wala siya sala, nagpalansang siya, nagpakamatay og gilubog ug nabanhaw sa ikatulong adlaw. So ning tuo ta, so unsay ang gipamulong sa atong Ginoo dili na ikadautan, kundi ikaayo nato na. Di ba mga higala ug eksultan? Ako usbo na atong paambit. Anak. So kitang mga kaanakan kinahanglan ta nga magpaminaw sa atong ginikanan kay mao kana ang saad nga gihatag sa Dios. Kinahanglan pamatio nato ang atong ginikanan. Di ba? Mingon atong ginikanan nga dong. Ayaw nang buhata, ayaw ka mo pagpamalikas, di ba? Ayaw ka pag-insulto sa mga tao. Muna nga mga kaigalaan, mga igsuon, kini is unsay atong hiyas o unsay hatag sa atong Ginoo, kay siya magyud ang naghatag ani dili man ni ato wala tay bisag usa nga naa
buta rin kalibutan na wala tayo dala bisag usa. Nga na lang nga bisag piso, bisag bitsikos tabos wala. So kaning tanan is iya sa Ginoo. Siya naghatag ani. So unsay iyang ginahatag atong i himuon sa kutob nato sa mahimo nato, di ba? Kutob sa ato ang mahimo nga makatabang ta sa panimalay sa Dios, sa panimalay gayud sa Dios. Nga makatabang ta. Bisan yano ta, bisan ubos ta kay diri sa kalibutan, ubos kay ta og kinasitaan, no? Apan unsay ginahatag sa Ginoo niya to Muna nga maghari na nato nga kinahanglan ang atong gusto kanang naa ta sa Ginoo. Gusto ta nga makatabang sa tao. Gusto ta nga makatabang sa iyang kinabuhi. Di ba? Sa diha nga naa na ta kang Kristo Jesus. Di ba? Pero sa wala pa ta napata ni kalibutan naapay minaw sa pulong sa Dios. Napay sa niya ikaulaw na to ang pulong sa Dios, di ba? Mao gina sa laban sa mga sa tuang ng kaulaw, kahadlok. Apan kung ang Ginoo na maoy magmuhat sa atong kinabuhi, atong kasing-kasing, mao na nga di gid nato ikaulaw bisag unsay atong postura, unsay atong naong, unsay atong dagway. Di na nato ikaulaw tungod kay dili nato No? Si Kristo na ang ningsulod sa ato ang kinabuhi. So, og atong pasabot usa kita ka instrumento. Gihimo tang instrumento, pasalamat gani ta kay gihimo tang instrumento, di ba? Nahimo tang instrument diya sa balay sa Dios. Sa encouragement, pagpaambit, di ba? Pag tabang sa panimalay sa Dios, no? Nindot kini siya nga bersikulo kaning panultihon mahigalagsuon diri nato makuha ng mga akaalam kahibalo. Diri nato masabtan, no? No. Ingon pamati ka nako anak. So kinahanglan ang atong dalunggan atong iana sa atong ginikanan. Unsay isulti sa atong ginikanan, maminaw ta og atong ikinabuhi ang pulong sa atong ginikanan. Kaysa diha nga maminaw ta sa pulong sa atong ginikanan ug atong ikinabuhi, mao kana ang kahimot-an sa atong Dios. Kay mao kana sugo kana sa Dios una-unang ang di ba? So mga higalaigsuon naot nga napumoy gamay nga nasabtan sa ato karon nga paambit kani siya is paambit lang ni no nato no ato aning tanan sa diha nga naa natang Kristo magpaambitay ta kung kamo karon mga igsunan kung naa kay hiyas sa pagpaambit sa pulong sa Dios ipaambit ka na i-practice ka na no ayaw ka ulaw ayaw ka hadlok dili na kita kundi ato abang tagaag panahon atong pasudlon ang Dios atong kinabuhi nga siya ang magpamuhat, di ba? Siya ang manglihok sa atong kinabuhi sa diha nga ang Dios maoy manglihok sa atong kinabuhi mao na nga mukos na taog kalipay bisan pa sa mga daghan kayong mga panghitabo, mga pagsulay sakit, linog daghan kay diri diha sa ato ang palibot apan nagpabilin ang kalipay ug kalinaw sa atong hunahuna ug sa atong kasing-kasing. Di ba mga higala ug mga kaigsunan? Mo ni siya nga kinahanglan pamatiun nato ang atong ginikanan kay mao kana ang unang ang nagsugo sa Dios. Labi na ang Dios nga malipay niya na kon ang atong ginikanan atong sundon. Di ba? Apan ay mga ginikanan karon mga higalaigsuon nga gipasundon nila mga bad influence, di ba? Mga for example mga ginikanan nga mga asawa, mga inahan ay kinahanglan nga ato ang paampit sa atong anak o ato ang tudluan sa pulong sa Dios, di ba? Dili na to tudluan sa mga kanang mga ato anoon nga duan ang atong anak sa mga katong mugbo na kay short nga magsayaw-sayaw, di ba? Makaululaw man ko na mga higalaigsuon sa atubangan sa Dios. Ana ay mga kwarta diha, daghang kwarta diha pan dili ka na maoy kahimutan sa Dios tungod bad influence na. Imong anak ro nagsayaw-sayaw diha, mubo na ka short, di ba? Unsay makita sa uban? Di ba bad influence? Inanglan nga ang pulong sa Dios, amahan maka o inahan, mao kini, kani maoy ato ang iipabantong anak, di ba? Dili man siguro na nila masabot tayon kay bata pa apan kay gapirmi siya nga gitudloan sa amahan o inahan sa ginikanan maabot ang panahon nga kanang imong anak magtudlo kana sa pulong sa Dios sa pariyan niyang bata,
Mas maayo nga ang imong anak mao'y magtudlo sa kontra nga siya'y tudloan. Di ba mga kahigala o mga kaigsunan? Muna siya nga ang pulong sa Dios na naghan madyog mo biya na to mukatawa himuon tang pastor. Di ba? Kaning daghan jud na maabot gyud ang panahon. Ako nang ipahibalo kaninyo. Lagyan ko na eh. Nga bisan sa imong amigo sa suod nimo, aduna ginay mga kantsaw. Na ginay mukatawa nimo mo pasiaw nimo. Apan padayon. Kay dili man ang tawo mo'y nagsugo nimo kundi ang amahan nga tuwa sa langit mao'y nagsugo kanato pinaagi siyang anak. Nga mao si Ginoong Hesus. Muna nga pasalamatan kanato kanunay ang bugtong anak sa Dios nga mao si Ginoong Hesukristo. No? Nagpakatao ang atong Dios, no? Aron ta motuboy. Aron ta maluwas, di ba? Dili kita makaluwas atong kagalingon mismo. Dili kayo. Kundi ang grasya o kaluoy lamang sa Dios maoy nakalaos kanato. Muna nga mutuo na ta sa kinasing-kasing. Mutuo na ta nga si Ginoong Hesus nagpakamatay alang sa atong sala. Nagsapir dili ilalim ang pagsapir sa atong Ginoo des kalibutan. Sa katong hapit na siya ilansang sa cross, katong away ato espiritu to. Espiritu. Gaaway to nga daw nalipay ganito ang daotan nato eh. Kay abi pirdi na ang Ginoo. Bunol na ko kay ang Ginoo. Tanan nga mga dugo, mga bunol na nga ang yahang dugo nangalasik sa mga kadinang dagko kay ilambo sa Ginoo. Lipay ang daotan. Apan san bisan pa sa kuan sa Ginoo, bisan sa bunol sa kayo, bisan namatay siya, nabuhi siya sa ikatulong adlaw. Ug ngatong kayo na napirdi na kaning nagkupot aning kalibutan. Wala na siya katungod. So kita naa tay kahigoyon mga kitang katawan magigrasyan sa Dios munang dili na to ikaw lang. Unsa imong hiyas karon mga higalaysuon, unsa imuha karon nga nakatunan unsa imong kon dili na imuha kundi i-practice aron nga makatabang kita sa panimalay sa Dios. No? Muna ang mga higala o mga kaigsuunan nga hinaot nga ang pulong sa Dios mao kani ang naghatag kanatong karasig panahon sa mga pagsulay, kasakit, di ba? Muna nga sa maabot man ginang panahon nato dili magina malikaya na am gina apan kun magpirmi ta nga basa sa Biblia makabalo daytang ay natural na. Diba kanay mga pandemic ron, mga linog tanan, magbasa ta sa Biblia, matuman gina, dili gina mahimo nga dili matuman. Diba mabasa man na nato diya sa Mateo 24. Diba mga kahigala o mga kaigsunan? Una na kinahanglan gayud nga ang atong itudlo mao ang pagbasa sa Biblia. Dili itudlo nato atong pundok, atong reliyon. Kanira sa ang tao nga masigi siya basa sa Biblia, makahibalo siya katong tao, kinsa tong tao nga nagtudlo sa tinuod nga pagtulunan. Pero maingon ko nga ako maoy sakto, ako ituuhin ninyo. O dili, kinahanglan kanimo tinuod. Biblia, basaha lang nga basaha. Hantod nga makasabot ka, makabalo ka kinsa tong mga pundok nga nagtudlo sa tinuod. Mao na siya, pero lingon nga, kami rin maluwas, kami rin sakto, katuban sa matataong loy kayo. Di ba? Muna mga kaigalaysoon nga, hinaot nga, ato nga masabta, no? So, ang tanan nga, nagka-comment karon mga kaigala, mga kaigsoon, akong i-shout out. Bayoli Lopez, shout out, good morning, God bless you. Lonely, bless you. Salamat. Ami TV3, God bless you. Maria Alvis, hi. God bless you. Naot nga sa ato karon nga paambit, naot nga ang inyong kasing-kasing mahumok, naot nga pasudlo ninyo ang pulong ni Kristo Jesus, no? Siya ang atong abrihan atong kasing-kasing ang Ginoo maoy magpamuhat sa atong kinabuhi. So sadya nga ang Ginoo na magpamuhat mo na nga dili na ta makabuhat og dili mayo. Dili na ta makabuhat og mga istorya tag mga dili mayo. Mawala na tungod kay ang si Kristo maoy nagbuhat nagkuha na nato. Siya na ang nagpamuhat sa atong kinabuhi. So mga
Igala mga kaigsunan, salamat sa inyong pagpaminaw, salamat sa inyong paglantaw, hinaot nga ang Ginoong Hesukristo mag-uban kanunay sa atong kinabuhi. Amen ug amen. Dalaygon ang Dios. Hallelujah. Bye-bye.